Hi mga karonbel! Kumusta? Mabihonong udto kaninyong tanan. Request granted sa request og bihon. Sa ubang request, sunod na pod. Unyang atong isuba kay nakalugsong ang sardinas. Unya atong tungaon ang katunga isubak, ang katunga atong butangan og suka ang appetizer sa siya. Basic rag ang pagisa niya, ahos, bombay, nya imo siyang ukay-ukayon para mahumot-humot siya. And then ilunod na din mo ang atsal, carrot og beans. 75 ato na gasto ani tanan, makakaon na ang sobra na po kataw. Derived din siya sa Hokkien phrase nga pian e sit, meaning something convenient, cooked fast. Unya, hangtod nga nagadugay, ang pansit na evolved, unya nahimong signature Filipino dish, unya karon daghan na ang variations niya sa pansit, na may pansit canton or pansit bihon. Kani siya made from rice vermicelli. Kaning pansit bihon or Filipino noodles has an average calorie, average carb, low fat, and high protein content. Good source na siya sa vitamin A, vitamin B6, vitamin C, and niacin. Ang carbs niya kay 41.4 grams. Morning katunga sa sardinas, mo ni akong ganahan nga trip utangan akong suka, tamatis ug limonsito. Mo ni akong survival nga sudan to ba college ko kanang gutom na kayo ba nya ablit na lang tag abli sa lata. Daghang naluwas ani nga bihon kay kana sang mag-birthday nya way budget aw kani among lutuon ang importante ang naami gipagsaluhan. Basta ang pinaka-importante ang quality time. Dali eat with us. Happy lunch everyone. Makin around the gums.